Lami kaayo sa feelings ba? Pag mahatag nato sa ato ang mga anak, ang mga butang nga wala nato naagian sa una. Kanang mga butang nga gusto kaayo nato sa una, pero dili nato ma-afford. Sama gud anang sa una nga wala patay TV. Kanang sa bintana rata sa silingan mananaw. Usahay sirad-an pataog kalit, ug paluman ka, bisan nagtan-aw pa ka. Maong isip usa ka ginikanan, ginabuhat nato ang tanan para matagaan nato sila og maayo nga kinabuhi ug sakto nga edukasyon. Para ma-experience nila ang mga butang nga deserve sa ilaha. Tama na tong mga kasakit ug kahiubos nga naagian nato sa una. Putlo na nato to ug dili na nato ipa-experience sa ilaha.